Daghan ang mga nalulong sa bisyo nga ginadili kay resulta sa ilang pagka-broken family. Sa makadaot dili gid sila magdumili kay naa man ang ilang comfort niini. Subo baya pud pamalandungon, usahay sakit siya hunahunaon tungod sa panaglalis sa magtiayon nabungkag hinuon ilang kaminyoon. Pero sama sa akong ginaingon, dili man ta moabot sa ingani nga sitwasyon kung ang mga magtiayon analay kahadlok sa atong amhang langit nun. Kana bang ni Kristo na sila hingpit nga relasyon? Sigurado ang ilang kaminyoon nagpabilin untang ligon. Kay once na hingpit nga relasyon ni Kristo ang magtiayon, dili basta-basta bungkagon ang ilang kaminyoon. Mao nang reminder lang sa mga magtiayon, sa pag-serve ni Lord dapat tang magkauyon. Kana bang kamong duha na ay hingpit gyud nga relasyon para ang inyong kaminyoon sigurado nga magmalahot tayon. Kay sayang magud atong mga anak sa makadaot nga bisyo sila masugamak ug ang ilang ugma mapahamak. Usa lamang kini kapahinumdum uban sa gugma. Mabungahong kabuntagon mga higala. Ampo ug amping lang mo kanunay diha. To God be all the glory.